Sayo kayo naabot si Migo Kulapo mga idol. Giuhaw man dayon. Usaw na kay Dragon. Gabi, aplobugan ni mo. Hubugag sa'yo, ana. Mas ayaw man tagbudot-budot. Mga idol, sa'yo kayo mga idol. Ningon ko nga, unya ng gabi, Ela City. Klaro, gini mo ikasabot, ay. Ayaw, ana. Ela City, nung kasabuntag ni Ari noon. Daghana na liwat ko piyon niya. Nagsabot yung mga idol ko, Ari sa birthday na ko ugma, kaya ang hikay, Ela City pa sa gabi, eh. Ela City, nung kasabuntag ni Ari. Dapat ay, igari na ko na city, wala isudan. Wala isudan. Kaya magluto pa man taron. Ano mo na, magpupo. Ako'y salig yung luto, katong niagi yung luto ka, bangos, giunsa mo to nimo. Isugba, Neunta lagi, Napaig. pangod niya. Nasobraan. napaig, gitangag pa sa irong usa. Kita nga kayo, kay nanay kuro sa hero nga lami kayo. Siguro, gid giuna ging inom nimo, wagi nimo, wagi mo bantay eh. Nango nga, ang imong bisita, mangtat man kayo. Mangtas gina si Migo Kulapo mura nagmanananggal. Mura ginagdrakula lulubot yok. Mga idol, sus, sayo kayo. Tol, unsa. Sayuhan ni mo ingo, Alas City kabi are, kay ang hikay Alas City pa. Okay ra sa ni sayo mga idol kay wala may kahoy ron. Automatic manguha gini siya sugnod ron. Aw mao gini mahitabo man ni Christine. Anak ka ng pu, anak ka ng pu, anak ka ng pulis ng may kawayan. Nga, ay.